Istorya na day ka. Atay ko sugyo day. Mingawa ba rin eh? Grabe si Junjun na ito ni Agi ba? Tapos ka naman bay. Maglisod na ko. Luwas ani sa mga katawhan ba? Ito'y maayo buhaton ron bay. Para madungagan akong powers. Murag silig itong sikreto sa mga superheroes ba para mahusgan sila. Kaon mo pa na. Mga nagida yung ginain yun. Dagdag superpower. Kailangan na sila kung testingan ang bagong superpower. Blink bye. Kani, kay maka-blink-blink na kubay. Makalakaw-lakaw na dugog nag-asa ani. Di ba, Pika? Oo, uy. Atay, istorya na day ka. Tubig ang mga istorya. Talang wish din ng pwede na kayatan. Bisa photos ang nakaya. Kung inunana mo lang gidi ay, kaya man din yung makuha na kong wish. Akong wish kay pakusgo ni mo kong motor. Tapos sa brede sa motor yung gusto. Sige ga. Ito mo tapos sa motor. Tapos go na akong da. Sige ha, bantay ka. Andam ha. Sige na. Sige na. Ang ganda. Kunya, sure na gid kang okay na gid akong motor. Kadaghan na gid kusog. Zeti. Pistingi. Kasog daw di tenda. Sige ha, pistingan ako rapid. Dapit na ba yung New Year? Nya birthday pa dyan ako karon. Ay dyan kong ipalyar. Atay kusog yun day. Alright, so what's up mga guys? Dali ko introduce sa inyo no, para makakwarta mo, kita mo ni guys, gamit naman yung cellphone. Kita ninyo yung cellphone na, ay kung kalitin mo na, i-on ninyo na. So then i-open na sa yung cellphone, at lang mo diri sa settings, diri sa general, yato mo diri sa reset, human yung erase all content, baligya din yung cellphone para makakwarta mo. Peace yo!